Golden Production Center, mudalit kaninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan-i lang kini nga inig-abot sa panahon sa panudya, pangitaon ko gyud ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni nang dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita laki pang imong anino! Lisod ng papalikod ang baha! Paingon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Jane, ginaingon, wa ko'y plano nga mangita og lain kay mahal ta kaayo ka. Apan ikaw ang una nagbinuang, busa mas maayo pagtapuson ang tanan. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Human na ko kaliko. Nahugasan na gid na akong ako gikan ka Georgia sa kumbana. Aw, di lang kay nahugasan. Naliguan pag yun. Paita ining banaha, uy. Hili kay Georgia. Dako ra ba kay bunal? Mura ta og mga anak. Kung iyan akong gamiton. Ay, magawas ako din sa banyo. Oh, Padul! Napa man lagi ka diha? Unsa man ka, uy? Nagtanaw mo ka na ko diha. Malit na ka. Trabaho na dito. Paabot ko nga, mahumag kagligo, day. Nagpaabot Yapag ko. naman ka, uy. Kay, kabantay ka, moribansin ko jerjer, day. Ha? Lami pa kayo, usban. Padul, Amoy uy, pinipig. gusto na, Bagong ligo, uy. bagong ligo. Sakit na kay ning ako, ah. Mura kog mga anak kung imo kong jerjeron. Pahuway na yung taon ta, uy. Ah, kadete. Lami pa kayo. Lami pa kayo. Jerjer. Padul. Ups, alsa Ay, natagat ako sa pisan. Awa ra. Ay. Wow. W-O-W. Wow. Magtagyos ka na, hanay. Eh, kahumot gid ay. Ah. Amoy pinipig yun. Ano ba, uy? Kanon ko ni ko sa Ay, ay. Dalion na nako ni. Kay bujuti pa ko. Dalion ako. Saom ko. Ah. Nanghupag naman ni Day. Mao gani, murog na kay na. Sika nag-cheer-cheer. Akong bukon maing baba na ko ni. Masukod magyud. Ah. Ito ka po yan yung buhata. Nagkilok sa nanay. Malamuy man. Kalami. Kana nang dila ah. Ayan, nagkuha ng imo kay ngumula kay nang pamati na ko sa akong lawas. Ay. Dila, dila. Dila, dila. Dila eh. Dila. Mura magsinabaw. Lami anyoy. Ay, kadit, ang balibon suksok sa kong ilong. Kalungod eh. Kalami. Oh. Dali yung tadi, dali. Dali, dali. Di na lang Kaya lagi. magsukit ko. Hindi Malit na na lang ko. lagi. Ha? Di pwede dila lang. Do, imo do kapaday. Do, nimo kapa. Ah? Ibila, ibila. Okay, eh. Wala ko'y brief. Ay, diri. Ah, kana, ah. Ipasuod pag yun. Oh, sultan ni. Kini, oh, Oh, ano sa pamalitaw ko nimo agay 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 agay. Ano sa pamalitaw ko nimo mabawayon ba dul kay kapoy na kay ko ani ba dul. Puspusan ko nimo. Agay agay agay. Unsa man kabador? Kapala jirjir ba nimo eh? Mao nang wa kagwanta ang imong asawa, miuli sa ilaha o gida ang inyong anak. So, Naibaw man ko pa ba? Naibaw dyan ko pang ha. Dili pagpakigbuwag ang iyang gimo. Kana, nagpalabay lang to siya pa, kay hupag pamugod ng iya. Nagpalabay lang to kay sa iyang kahasol nga. Sigihan ako sa jinjir ba? Nya. Baita. Nga nang nilakilak man ka diha. Nga igo ra man ka siyang nang luod nimo. Bubalik man ka siya. Nag-uulan ko pa. Guol kay ko kay wa na ko'y jirjiron pa. Among iro lang to ni village bay. Unsa man tong inyong iro? Bay to or laki? Bay. Oh, bagi man ka to. Ay, kadunay ana. Ha? Ano sa mas papa, oy? Ano lang? Papa sa doy. Saktang ginabinuang hinanggaw ng iyang istorya, oy. Basta lipa, magdugay-dugay ganito siya, balik bay. Birhan gito akong iyang igagaw, oy. Uy. Oh, ibugol gito na ako pa. Ibugol gito na ako iyang Uy, igagaw. Badur. Uy, Badur! Ayaw taon. Ayaw baya gyud. Basin mo pilit na nimo iyang igagaw ha kung maigo na si imo. Ayaw baya gyud, Badur! Ah! Mo bagaw? Sunod buwan pa ka mo balik sa inyong bahay? O gaw eh, papahawayon sa nina kong pila ka buwan ning ako ah. Pala jirjir kay akong bana. Nya grabe pagid kaayo kay taas kay iya ha, dako. Mura ko og mga anak eh, basta gamiton ko niya. Kada adlaw ko jirjiron. Ay, paita mura jud kog nanganak. Akong ka-live-in gaw no. Gibuwagan dyan ako kay kamay kay iyaha gaw. Ah. Kanindot kang makatilaw anong dako gaw eh. Aron makasuhay sad ko anang hanghang ug ngulngul pa. Ah, gaw nina. Nangandoy kit ko anang maigo ko anang grabe kadako gaw eh. Ha? Ay nalang gyud pangandoy gaw. Aron di ka magantos. Ay, magantos kas ka ngulngul. Mura kag nanganak. Ay nalang gyud pag huna-huna anak gaw nina. Unsa, ikaw yat? Gusto ka matilaw sa bana si magagaw. Ulagi unta yans. Pero ato-ato lang ni ha. Ayo ba sapa sa uban ha. Uy, bayo. No, di ba ako marites pagkabayot, day. Lahi ko sa uban, no? Ay, salamat, Malaki bayot. pagligong tanaw nimo. Ba diya, oy, ayaw Lagi. pa. Di ta mag-unay. So, sunayo tani, oy. Ayaw, uy. Di ko gunahog bayot. Uy. Uli na ko. Oh, sige, ang joke. Wa yun eh, mabasa tao sa laing basa. Mabasa lang ning maligo. We. Basa-basa, abi. Well, Abi, bitaw bayan, bayot. abi. Uy, ganahan Oy. jud kay ko anong panas mo ikagaw, uy. Ganahan ka? Mm, Sorihan ka, ha? unsa man. Kitubol lang di ako nagkausa niya. Ha? Oo. Gilubots Ikaw, ba? Gilubots daw. Ikaw ka katilaw. Ay. Grabe ka super gidak unday. Ha? Murag bukton sa bata ang mga 4 ka buwan. Kita ka na? Ito ako lawa eh. Bungkag yung agianan mo ana day ha? Mm. Kung maigo ka siya ha, tugab gyud ka gaslom. Ay, Oh. ganahan jud ko. Ganahan ka mo nagagaslom? Mura gi acidic. Lunsaw ka eh. Oh, pwes. Pagkikitais ba, Dor? Ha? Og, ingnon ako siya. Magkita mi ha? Ingnon ako siya nga, gusto kang mutilaw niya. Okay ra? Pero, Yads, pag-amping taon Yads ha, nga dili maka hibaw si Gao Jane ba sa imong tuyo kung moadto ka sa ila. Oha! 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 Kaluoy sa bibi, gigutom. Tutoy, Kuya Joy. Maupig kamay ra ni, mapadyon nagkinuton. Ay, di ko ba tos labay, oy. Tanga na ko sa badros daan. Basta kay, ako rin balas tanan. Sige na taon, Day Jane. Paulit ikaw sa bahay, Day. Nga ba? Kapoy ni mo. Di ko mo uli. Pahuway sa ko. Higal kay ka, uy. Hangol kag jerjer. Ah, ami man. Wala ganun sa man ka mo uli, Day. Unya na, kung musaad ka, nga sa usa ka semana, ka usa ra ka mo jerjer na ko. Ha? Gani ka musaad, dili ko mo uli. Bahala ka. Matay ko na, Day. Magluya ko na, di ko ka-chirchir. Mas kasi mana ka usa. Maya ni, kalagot ka asawa hakam, kalagot ka. Bahalag man luod ka diha. Basta kay pahuway ko sa imong kamanyak, badura ka. Mao na imong tuyo nga giat ko mo sa Yads. Ay, wala gidar. Morbida. Oy, abi ni mo? Oh, saan? Ibugi na taos ni nani mo. Mo ba? O siya, mo sa silaron dong. Siya usa. Ato, adong. Ato, adong. Uy, tarong gud ba yun? Pagpitarong ba? Oh, Lamig kuyog ta, ako'y tigtaod. Sakan. Hi! Lami na ba kayong i-chirchir na? Ay. Pero, kuan lang, di magud may uyab ni... Ay, taon sa ilang uyab-uyab taon. Oy, dritsuan lang na iyong niya, berahi des katre. Pida, lakaw na yun. Pagkali, kay Oo, mukapas ko. Oh, sige. Ang iyong igagaw ron, ang pahimungtan ko sa kong gana sa sex. Bala ka niya, ay. At tuon ko si karon dayon. Ay, ang ganda man na nimo. Ikaw rin makatampal sa kahidlaw ko sa sex. Marami ni mo madagang sa anong ubos pa doon. Oh, ami ma. Ami. Mayon sa ni uy. Ka-cute pa ini. Anak, Tanawa. Hala. Baya. Ay, sige pa. cute kayo ni ba? Ang baba, cute kayo. Ah, sige pa lagi. Ayaw ko Oh, pag yun na. magarag. Oh, sige, makagtabi. Sige pa. Oh, sige. Oh, dali, dali. Alibi, alibi. Ubuhan ka ni imong brief, bi. Oh, okay na. Gusto ko mo tanaw sa imo, ha? Tanaw ka. Tanaw na ko ni, bi. Ah. Oh, Ma-proud yung. Tanawa. Tanawa. ay, kabayo. Kabayo mo itali. Ay, kini mo'y duganan akong ipangandoy. Mo ba? Makatilaw ko. Matukan ka, matukan ka. Ako kayo. Oh. Sige pa, sige pa. Ang sakit ko ang hiyagdag. Ay, pag hinay lang matukan ka, di ka. Di pala mo eh. Ganahan ko, ani. Oh, ala, niya, dali niya. Ako na ning ibugsok sa imo. ha? Sige, ma-plaster ako kita. Sige. Ay, gusto na ko matilaw. Sakit-sakit. Sige na. Sakit-sakit na lami lami niya. Di pa hurot, di pa Nawa, hurot. pinanawad. Ihurot na. Ihurot. Kana, kana, kana. Ay, leche ka lami. Sakit na lami. Kalipad mo eh. Ay, sakit na. Ay, ang kalamian. Sakit na lami. Kahit pa ito. Ang nanay ning bungtura. Kini. Oh. Giluotan ko, day. O ako'y gusto sa may giagaw eh. Gusto pa siyang matilaw na ako. Unya kay, ikaw man gud, kajajiron man ko. Didto ko gikan sa traidor kong igagaw. Wa na ko siya awaya, pero giingnan nako siya nga wa na ko igagaw nga traidor. Kamo na'y pagtipon og puyo. Makigbuwag na ko nimo. O day, ayaw day, di ta magbuwag day. Kay, laban ka. Gihugawan ako nimo, Bador. Buwag na ta. Buwag na ta, Bador. Gibuwagan ko gid ang akong bana ug sila na sa akong igagaw ang nag-live-in. Okay ra sad si Nina sa gidakon sa akong bana, pero ako di na ko uy. Di ko makaagwanta sa iyaha, busa gikalimtan ko na lang siya sa dayon. Mao ito makasama ang kaagi ni Jane, dinining tulumanon. What's the style? Ikalimtan lang sa dayon a style. Kini maong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.